Hi guys, nata karon sa Park Mall. Ano to sila may exhibit diri ah. Ay mga para sa mga fish keeper enthusiast. Ay sa mga ero. Lingaw kayo diri guys. Gani siya guys, gani siya akong giyari. Gani siya nga exhibit guys. Aquascaping. Okay guys, isa sa mga contestant na karon si Chris Rock. Check out sa page niya guys sa Facebook, Chris Rock. Na siya mga aquascaping dito nga kanang nasa siya buhay-buhay ganakmay ba. So ato interviewon karon guys kung unsa ang iyahang kanang inspiration para sa iyahang piece dire karon sa atong tournament. Tank 15 ang inspiration ako na kay friendship kay kailangan ko naman team ba. Sample karon dili man kay tutugapil gyud kay siyempre na kay mga trabaho pero karon ni-apil ko kay tungod sa grupo ba na mag-boost pag maayo ang skating. Inspired jud ko nga buhat sa akong skate. Isang dili kay nana kanindot pero in my heart ba na nindot jud. Sir, bisa ba kung sa kakuha na basta gikan sa kasing-kasing sir, nindot si kaya na sir. Fire. So, thank you kayo sa mga tao nga ni support, ni likes, at tanang mga posts sa aquascaping, please like. Thank you. Alright sir, thank you kayo sir. Sama ka to guys, si Mr. Chris Rock. Check out sa Facebook page, Aquarium Setup Cebu nga page. Check out guys, pwede po ninyo siya makontak kung interesado mo, magpahimo, o mga setup, dagko, gagmay, you name it. Ato i-check karon na yung trabaho guys, yung entry dito. Sana siya sa atong mga kuan, mga gahe nga aquascaper diri sa Cebu guys niya karon kay nga participate siya ani nga kuan exhibit or contest na siya no. Contest na siya. So pila ka buka tong contester ron brother? Natas mga 19 ka tao. 19 ka po. Kanan mga nangapil murag preparado gyud. Grabe. Gyud preparado. Grabe. So So grabe karon ang mga aquascapers na ni kanang ni apil kay grabe kayo lang mga talent na gipakita na sa ilang skate nila, 14 pa ganin dota. grabe. Mga kung ganahan mo, contact na lang sila. Good luck sa event karon sir. Nya murag last day man karon no. Last day na sir. Okay, so Salamat. congratulations daan sa successful kayo nga kuan. Salamat.